sa batan-on pa ko kaayo, mga 11 or 12 anyos, nakasulod ko og usa ka organization sa simbahan, kaning Legion of Mary. Niyagikan atong mga idara, hangtod gyud karon naagyod sa akong kinabuhi ang Legion of Mary nga mga prinsipyo. Gani, usa na sa akong gipasanginlan nga nahimo kong pari kay naaktibo man kay ko sa Legion of Mary. Nahimo kong officers, nahimo kong presidente Curias Guadalupe, hangtod nga pagsuod sa nakong seminaryo, spiritual director po ko sa daghan kay mga presidia, curie o hasta sa sinatos din sa Cebu, mga dusi ko katuig nga nahimong spiritual director hangtod na balhin ko din sa atong parokya. Ang akong ganahan kay diha inig opening aning meeting or prayer sa Legion of Mary, ana dayong Ginoo, sanay nga na. O Marika, o Santos nga Espiritu, og bag-ohon mo ang naong sayuta. Magsigi ko sa una gamay pa ko inigingon, O Marika, o Santos nga Espiritu, ya ang tubag og bag-ohon mo pag-usab ang naong sayuta. Mutan-aw din ko naong sa akong mga kauban og nabag-o ba? Kaya mabag-o gani ilang naong na ay nikunsad ang Espiritu. Igtanaw na ko, wa man gyapon mga usab. Ang niabot nga kusmoron og naong, kusmod malang gyapon. Ana, masabot, wa musod ang Espiritu sa Ginoo. Kamu karon, inyong hunahuna, mabag-o pa ng naong sa imong tupad. Ha? Di na? Sige ko no. Sultihi ko no siya. Ingna, hinaot unta, mabag-o pa ng imong naong. Sige na. Ako nang hisgutan tungod kay sa atong ikaduhang pagbasa, nindot kayo ang gipadayag dinhi nga na ako noy bag-ong langit og bag-ong yuta, nahanaw na ang daang langit og daang yuta. Gibag-o na, nga doon ako noy ang katungga lingkod sa trono at tong bag-ong syudad, niingon ko no, ako nang gibag-o ang tanan. So ang word nga gigamit, gibag-o, wa giilisan. Wa mingon nga, giilisan ko na ang tanan. Kay kung ilisan ang tanan, pasabot, posible nga kita dinhi inigabot na to dito, dili na na kita, dili na Spadersiano inigabot dito, atong bagong lugar. Kaya niingon man si Jesus, mag-andam ko og lugar para ninyo. Niya kung mingon siya, ilisan ko ning tanan. O di, mga usab dito, gibag-o lang. Murag kung sasakyanan pag i-overhaul or sa ato pang mga balay, renovate. Oh, pero maura ko na siyang balaya, wago na siya usba. Nya, unsa may hinungdan nga mabag-o ang atong kinabuhi o ang atong kahintang, ang makapabag-o gyud mao ang atong mga buhat. So kanang buhat, makapabag-o gina. Pananglitan, ang babae mukuyog sa lalaki, nya magbuhat sila og buhat sa laki og sa babae kanang buhatos minyo. Ang sa may hitabo iniguli. Oh. Bag-o gina ilang naong abot og munindot ba kay na duha man ni ka klase ang pagkabag-o na ina bag-o kay ninindot na say na bag-o kay nabati. Anya og mag tinukhanga ito sila unsa may mahitabo ini guli nya dal ulitaw pagdalaga unsa man sila nagnaong oy bati kay sila nagnaong ini guli luya minghoy ana pero og kinasal sila nang kasal ba nya wa gyoy hikapay kay girit giritin lagi ang akong pagka
virgin nga babay, pagka virgin nga laki, nga human dayon, nagminyo dayon. Pag humagkasal, nag-honeymoon. Pag uli, unsa magnaong? Ha? Awa mo kasuway na gidana. Murag naglisod na magumugtubag sa ito pa, wagi tingali mo'y nakita nga inana, no? Kay karon mga buangon kay tanan wa pa gani kasal gatinukhangay naman mo nang di na mo ka feel humas kasal unsay mahitabo mga bag-o ang naong oy oh kanang kuan na kay sila kanang inspired kaayo alive kay naong labi na gyud dangtang mga duha ka buwan tulo ka buwan magsuka-suka na ang asawa musamot yung kabag-o ang naong yes tanagitay baby ana no. Pero tanawa tong managuyab, dangtag mga duha kabuan, magsuka-suka. Unsa may mahitabos now? Mag? Sigigilak. Magsigilak. Ano man? Kay ang iyang kabaguhan, nangadto pa doon sa pagkabati. Nakaroon, unsa may makapabago nato nga buhat. Depende sa sugo nga atong gi sunod. Kung ang sugo gani sa atong lawas, the desire of the flesh, mo'y atong sundon, mga guba kita. Ang atong kabaguhan, mag-anam o kaguba, mag-anam o kabati. Pero kung ang ato ganing sundon, ang sugo sa Ginoo, mag-anam ginag kanindot. Natanawa o, nung sa gingo ni Kristo diri, di na ko magdugay uban kaninyo. Niya humanda yun, isumpay da yun siya. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mamani nga itong gospel, John chapter 13. Dili ka mo makaadto sa akong adtuan. Pero doon na siya gisumpay. Maghatag ako kaninyo bagong sugo. Paghigugma ay kamo. Ingon nga ako, nahigugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Kining gugma, sugo ni Ginoo, mao ni makapabag-o nato padung adto sa nindot. Gugma ba? Pero kadtong gugma ha, nga gisugo ni Kristo, ayuhon gito nato gamit, dili nato sagulan o yawa-yawa. Kay kaning gugma god, di man siya mahimong tinuod nga gugma kun sagulan. Pareha gud anang puti kayo ang imong gigpalit nga pintal kay imong ipintal sa imong bumbong gusto ka nga mo puti. Pero imo sang gi butangan og blue og yellow nga pintal nya imo dayong gikutaw puti pa na siya. Kay bawo man dayon. O niya ron, og managuyab mo, na mo'y gugma, anindot kay nastanan. Niyawa pa mo'y kasal, sige naman mo'y suroy-suroy dito, sige naman linayugay, kinuanay. Unsa mo na siya? Gugma pa na? Ha? Gugma pa? Kusga? Unsa naman na? Sa in English dili na na love, dili na na love, unsa na na lust, lust, kaulag, lawas nung kahinam. Muna na inyong gi kuan, muna na gigamit. Unya ron ini kaminyo, ni kaminyo na di naman maghinikapay, naglagyo naman. Unsa naman sad na siya? Gugma pa na. Ha? Di naman magdug og higda. Asa pa na? Gugma pa na sa banag asawa. Di na LUST gyapo na. Gana lawas nung lawas nung kahinam. Nya kay nawa naman tong lawas nung kahinam, lagyo na kay luod na kay kagnaong na panagsaan na lang ni nato once a year. Kana lang panahosting anniversary, formality lang ba? Formality. Uy, dili. So, ang gugma di ay magbasi gyud sa sugo sa Ginoo.
Nya unsaon man ta paghigugmaay? Unsaon ato paghigugmaay? Matud pa niya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Og mabag-o gyud ta basta mauna ni ang gugma nga atong gamiton. Muna sa unang pagbasa, sila si San Pablo, ilang gisunod ang sugo os Ginoo, gugma sa pagsangyaw. Nya unsa may gisulti ni San Pablo, pagsangyaw nila, kinahanglan na kita mag-antos pag-ayo, una pa kita makasulod sa langit. Sa ato pa di ay, ang gugma kamaog yung muantos. Mo, kinaisakto. Sige ko na, lingi ako nun na yung muntupad. Ingna siya ba, ingna, antusod tika. Sige na. Uy, lingian ang tupad mo eh, ingna, antusod tika. Tanawa o, kanang dili ka antos. Unsay maresulta, magkagubot. Antos. Muna, mangandoy bitaw ta, nga dinhi sa atong Pilipinas unta karon, maghigugmaay na gyud unta ang mga kandidato, kandidatas, eleksyon, pinaagi sa pagdinawatay nga mapaubsanon sa resulta sa atong pagpiniliay. Maghigugmaay. Yes, dili sayon dawaton ang kapildihan, pero bulahan tong tinuod nga nahigugma kay malipayon siya nga mudawat sa kapildihan. Dili sad baya sayon dawaton ang kadaugan kay duna man kay na may gidok gidatog nimo nga usa kadako kaing responsibilidad, pero bulahan tong mahigugmaong mudawat sa kadaugan kay di man tong magara-gara. Nya malipayon sa to sila. O, di ba? Mauna ni makapabag-o sa atong Pilipinas, sa atong nasod, basta mukuyog ang gugma. Dili lang ang abilidad, kung dili ang gugma. Dili lang ang bahandi or kwarta, kung dili ang gugma giyod sa matag Filipinos o Filipino, nga nias atong nasod o kahatuas gawas nasod. Nduta, no? Kamong nangapildi, nahigugmamos ni daog. Agatipon mang yung rundin eh. Kamusang ni daog, nahigugmamos nangapildi. Oh, ana. Nindot kay na eh, higugmaay. Dinhibitaw sa atong simbahan. Sige ragod, usbalago din yung libot o tanaw ang atong simbahan. Nganong nabag-o man ni siya, wala to giilisan. Nabag-o. Ang sama ning atong pagkabag-o, nibati or ninindot? Tungod ni sa naghigugmaay nga mga dibutos, dibutas sa San Vicente Ferrer o sa Mahal nga Birhen o mga magtutuo sa Ginoo nga miila nga kita o sa kasimbahan. Oh, kanabang palit-palit o slots ba? Mao man atong ekspresyon sa gugma. Ako, nahigugma ko sa San Vicente Ferrer Parish. Nya, Lord, pinaagi aning akong pagpalit og slat, akong ipadayag nimo ang akong gugma. Nabitay ni palit karon nga last week ni palit siya. Karon na sad ni gahapon ni text na pud siya nako. Pader, nanasag koy gi hulog. Nako pila man siya. Ah, duha ra gud ka slat, pader. Ngatong last week mga duha sad ka slat, nako sa to pa upat na. Kada semana tagurha ka slats, nakusunin dota ka no ang tanang mga parishioners ba sa kuan ba sa parokya, mupalit og tagurha ka slats kada semana. Ah, dagdali ka mahurot ani adi mo to. Ah, usa lang ay ila nang duha kay bugat sa kanang duha tag 1000 ba ni atong dopes unya kuan lang kanang usa lang kada semana. Usa, di man kay nabugat, nya bungas imong gugma. Aron, nya karon ako siyang ipangutana, anong paspas bang ikan ni palit? Ngayon din siya, ambot ba pa dero eh nga, lipay man yung kay kong makapalit ko, ambot wa baka to niya kawata, gikan sa iyang bana baka, o gikan siyang asawa, basta lipay ko no kay siyang makapalit siya. Nakuaw, kanindot ana. Nga naman, kay nitabang man kapagbag-o sa lugar sa Ginoong. Sa lugar diin tigumon sa Ginoo ang iyang katawhan, nitabang mangka makakita kag langit. Tinuod usa na kasakripisyo,
Matod pa ni San Pablo, muagi gitag pag-antos og sakripisyo apan maura gid ni agianan para ta makaabot og langit kanang kalipayng tinud-anay. Namang mo share ka. Na karon akong gi-announce ninyo nga paspasan na itong palit ng atong dopes kay makaabot lang tag 12,000 kaslats ato yung tukuron ang atong kumbinto. Di ba? Magtukod bantag kumbinto diri? Nindot ba tanawon atong kumbinto? Nindot no? Ah, naranay na. Kanindot, anak. Sus, matukod lang nang naa. Mingon yun ang Ginoo na to. Kanay katawhan, makatukod yung kumbinto. Mahimo na yung nang nindot nga simbahan ba? Nga karon ang atong halin sa slats gahapon niabot na og sa atong dopes 4,495 slats. Oh, pakpaka na to ang namalit. Nindot ana. Pero daghan pa kayo mo opportunities nga malipay na pay 49,505 slats. Stan og mopalit og slat kada semana kausa. Igsunod buwan ani wa na eh or mga tunga-tunga tingis Hunyo ana tukod na ta diri sa atong kuan bag-ong sugo na tag tukod bag-ong kumbinto nya dili ni makaguol makalipay ni natong tanan gani mapasa pa ni sa sunod nga generations kinirong atong gibuhat dinhi nga na-expand na ning atong parkingan na enhance ng atong simbahan ato mga facilities na nindot na mapasa ni sa sunod nga generations ang atong natukod sa atong siging palit-palit og slats kana rong kapilinya di Fatima di nga gid na mapapas og dali kung itugot Dios Ginoo mahimo na ginang icon pilgrim center or site dinhi sa Pilipinas dinhi sa Cebu para sa mahal nga Birhen sa Fatima dito sa San Remigio. Pagkanindot di ay maghigugmaay ta. Pagkadaghan sa malipay, pagkadaghan sa mahimong balaan. Pero lagi, muagitas pag-antos. Antos sa pag-share sa imong bahandi. Antos sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya, kung ato na nang sundon, mahitabo dayon ang atong gipangandoy sa salmo atong tubag ni Ingonta. Sa to, daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari o akong Diyos. Karong bitaw, magsigi kong tanaw din sa nahitabo sa atong parokya, less than 3 years pa man ko din. Karong pa man kong August mo 3 years, makaana dyan ko, dalaigon dyan kay ka Lord. Dalaigon kay ka nga mihikap sa mga kasing-kasing sa mga parokyano din. Dalaigon sa kaayo ang mga parokyano nga nagpahikap sa ilang kasing-kasing sa Ginoo. So ang Ginoo mo'y pahikapa na inyong kasing-kasing, basig ang yawa mo'y muhikap diha, mga guba kita. Kung ang Ginoo gani mo'y muhikap sa tong kasing-kasing, mag-anam yung kanindot ang atong kinabuhi. Manindog tayo.